Guys, good morning mga kabangas. Good morning. Today is Friday, June 4. So, duty punta Friday. So, ugma Saturday, anhigyapon ko kay magbrigada ko sa akong quarter. Kung ayom-ayomon og hinlo, bisag nalumpag na ni. Sige lang, ato lang yapong ayom-ayomon. So today is Friday once again, no? God is good all the time. So this morning, mamahaws ako kay medyo gutom, no? Wala kaon sa balay. So mga unta karon, then natay mga kipalit diri nga mga basic nga mga sudan. So of course natay rice. Di gini mawala ning rice, pula akong rice, guys. No, pula panisa gisambugan lagi akong puti. Akong mga anak. Then di same as usual dayok ko, then suwa. Dayok, may dayok ko. Dayok nga ginamos, suwa, red rice, right? Dayon Hapo ko gipalit nga sudan. Inon-in guys. Mga kabangas, inon-in. Masarap sa kanin ang inon-in. Right? Hapo tay talong. Nga giprito. May egg. May talong. Napod tay munggos. Munggos. Nga walay gata. Simple lang ang munggos. Right? Pinapod tay bihon. Dili na siya bihon. Tanghon. So tanghon. So upat ni kaklase din. Lox familiar po na yun. Panghimagas, lox familiar. Banana chicken. Banana chicken. Potassium. Alright. Panghimagas. So ana lang guys, no? So kasi matingala mo ng upat ni kapotahe. Apil lang mo guni paniud to. Apil lang ni paniud to. Alright. So, unahan na ito ni munggos. Kaning inoon. Okay, guys. Mga kabangas, let's eat. Kaon. So, unahan ito ni munggis. Bubuin para lantakin. Ana lang ni, kinauboy rin niya ako din mga kabangas. Sago lang siya. No lang na ito sa... lang siyang inuknuk dia. Ito dahil buko. Anak lang. Isuro dayon sa silupin ang basura. Suro. Okay. Okay, lamok mga kabangas. Magini akong kalbaryo dire. Isang quarter. Isa sa mga rooms. Lamok. So never kumpiyan, ho? Pitik-pitik mga kabangas, ho? Atong talong mga kabangas. Ngayon mga kabangas. Ngayon yung gadunggon mga kabangas, agbang ramang ko sa ka-building. Bisra B building. Medyo saba. Palo naman tas mga batanon garon mga kabangas, mga estudyante nato. Palo naman kita nga mga linghod pa ka mga edad. So, ang ilang mga perspective in life kan bagyod linghod bagyod edad mga bata bagyod. So ilang mo na ilang buhaton without
hesitation nga nakadisturbo na din sila sa uwan, kasaba ka sila, nakandagan, singgit-singgit. Pero, wala gina nga, we teachers, ato silang tudluan sa one, values. Ang ito nga, the highest form of discipline. Yan ay tawag na mo nga, respect. Ina-emphasize gina ko ng mga kabangas nga ako mga estudyante, as long I am their subject teacher or advisor mo karon, ina-emphasize gina ko ang respect in all aspect, respect, because I know and I believe that respect according to the Bible and other references nga kung nabasa, respect is the highest form of discipline. Kung ang matag usa magnerespeto anay lang mga kabangas, so tilawan daning sutanghon mga kabangas, o sutanghon nga pinamalaba. Kami nga mga kabangas. No dahil sa dayok. Napay tortang talong mga kabangas, o. Busog na ko mga kabangas. Akong karon, grasya sa Ginoo nag-usap ko sa akong lifestyle when it comes sa kinanan. May mo akong rice 1 cup ra gyud ko sa morning, or pinakataas na ginang 2 cups. Ako naman ang mabana-bana dayon. Pagkaudto dili ko ga rice, kaon lang ko anang mga kabangas, as much as possible, hinahinayan na ginako og reduce akong rice intake, no? Kuan lang ko kanang sukad nga na-detect og nakoy fatty liver, moderate fatty liver. Ang advice gid sa doktor is change lifestyle in the sense mga kanang the way bitaw nga mukaon ta kanang matod pa sa doktor dili nang binulaos. So karon na-practice na ko akong tungol nga 1 cup or pinakadako na ginang kanang 2 cups ko na gina maximum na ginang sa ako. May ibala man ako, may estimate man ako, no? So karon estimate na ko 1.5 cup akong nakaon kay na may tanghon na carbo magyapon ni siya, the same ram ni sa rice. No, nang that's why kung nakabantay mo, mas daghan akong sudan kaysa kung rice. Kaya mo may advice sa doktor na one, although kanang dili man grabe ang fatty liver, but in fact walking, jogging mini misis, no, twice a week since nga nagsugod ng klase, twice a week rami sa Thursday kadlawon o Sunday kadlawon. And gatong bakasyon pa everyday. So sa Medina man mi, so layo man dito gikan sa Mahayay paingon sa Duka, that's around almost 7 kilometers one way lang, 6, 7. So that's why maabot gid mig tag 15 kilometers, 12 to 15 kilometers. Dili na maubos ana kay layo man sa taas. O distansya man dire diya sa diversion road sa Agura Lapasan Tengos Gusa, that's around 2.70 kilometers. So back and forth di mo doon mga more or less nasa sa mga 5 point something or 6 kilometers. So sobra na mo magtutuyok pa mi dito sa Gusa na area diya sa murag baywalk niya ba, tuyok mi na para i-target gina mo ang 7 kilometers or 8 kilometers, no? Okay, target din na sad mo ubos sa 7 kilometers, no? At least maka-burn tag mga 400 to 700 calories kada jog. Kay everyday bet gakaon din
besides sa na dapat magbawas kita everyday. Kani akong gikaon karon dapat ibawas ko ni unya or ugma sa morning. Pero yun kaloy sa Ginoo ang akong bowel movement regular man. No, so kuan na kita health conscious na kita mga kabangas no kay gataas man na tong edad. I'm already 45 years old. So we need to adjust our lifestyle. Mahimo sa dili nagbilar kayo, pinakadugay na ako matulog alas 10. Pinakadugay na ginagabi sayo ko, mapay alas 9 natulog na ko kay medyo kapoy ko. Sang ko mga trabaho karon, magtiwas na sa ko sa akong mga trabaho. No, anyway, mo na magini atong trabaho mga kabangas, more on paperworks, submissions of reports, inguna na. So, of course, lesson planning, DLL, magtudlo sa mga bata. So mga kabangas, we are privileged enough na natin trabaho. No? According sa report, minaw ko sa balita, napay mga almost 3 million people, Filipino people sa Pilipinas na walay trabaho. No? Walay trabaho. Sa ilan lang ng report, pero wata kabalo. Daghan pagid wala na apilan ng report. Walay mga trabaho. So the government must, ako lang po ni the government must address that problem. No? Must address that need of one. Kung mo na sir, kanang trabaho man god part gyapon na sa ekonomiya kay mosuweldo man ta kuan tag tax na tax balik sa gobyerno ana ra na mga kabangas no. So well anyway, that's life. While still alive and kicking, we need to do what is the right thing to do, no. We are just passing by. We are living in a world that is temporary. Ang atong kinabuhi, we're just a steward, no? So mao gina atong sabton mga kabangas nga life here on earth beautiful man siya but dili ta mo dolar diri hantod santod, no? So mao lang na kani atong pagkinabuhi diri, trabaho ta, makaon ta, matulog, trabaho na sad, magkapamilya. That's only part of the temporary world. So walay rason nga maging greedy ta, maging gahaman ta, no? So that's why I always emphasize to my students, 5 sections plus advisory unom. So I have more or less 300 students. Monday to Friday tudloan ako na. So always gina-integrate ang values. Within fact, I have one subject nga values sa isa ka section. Gina-base na to ang atong teaching, of course, exemplar sa matatag curriculum nga gi-provide sa DepEd. At the same time, integrate na to ang Word of God, no? Okay, that's the foundations. The Word of God, the Bible itself is the foundations sa values. Ana is sa dapat, no? We are not perfect but we are trying our best to do what is right. Right? So that's why gina-emphasize na ko sa mga estudyante nga the highest form of discipline being a student, no? The highest form of discipline is respect. Kaya kung magnirespeto anay lang ang matag usa ka tawo sa tibuok kalibutan, labi na itong makadagkuan sa politiko, mga politiko makadagkuan sa politika, wala gubat may tabok manggod. Pero gipanagna naman na sa Bible nga maabot gina. So we have our own individual differences. We have different views in life, different perspective in life. Lahi-lahi tag mga personalities, lahi-lahi tag mga perspective in life. So angay na respetuhan. Dili lang kay i-insist na to kung saan atong nasa atong mind, atong idea, atong feeling sa uban, then dili lang tayo willing kung maminaw sa ilang kung sa ilang gibati. So respect, that's respect, no? Since I am a PE major, hybrid ang akong section, sports regular, i-emphasize po na to ang mga athletes must be the model of kanang gitawag lagi na to nga highest form of discipline. Lain-lain usas mga model nga about discipline is ang mga athlete, no? So i-emphasize gina ko ng respect is the highest form of discipline, right? Well anyway mga kabangas, no? Ako lang nang nakuha sa inyo, share kay kaon man ko niya vacant man ako ron, so daghan ba kayo paperworks nga trabaho ron, mag-print pa ko, mag-type, daghan pa, etc. No? So, anyway,
Shout out. Pobreng pistolero. Si Roland Lambo. Sir. Shout out sa mo, sir. Shout out sa tanan. Nilson Abinusa. Mabik Abinusa, shout out. Walter Nambatak sa Jungan Hingog City. Pre, sabay na tapon, pre. Nanawag na to ni Labs. Sa yung kwanpon, makatiyam-tiyam sa. Anak ta sa inyo, pre. Suba-suba ta ng dragon. Suba ta ng lapas nga mga isda, pre. Nadia. No? Shout out dia sa mga classmates sa college, no? Mga kagrupo sa Survivor. Si Rukans Cantaliho. Sir, shout out. Nasa Division Office, duty ron. Busy kayo. Ranel Cuervo, Junanet Cabigon. Mga nambatak dia sa Ujungan. No? Isa pa itong mga classmate dia. Ika na itong mga classmate. Sa Hingog City. No? Sila ni... Nakalimot na ako sa mga pangalan. Basta classmate ako sa college. No? Shout out ninyo, mga batchmate sa college. No? Sa Bukidnon State College, External Studies, Hingog City. Karon BSU na na. No? Shout out ninyo dia. Alright. So shout out sa akong mga amigo o classmate gihapon sa college nga tuwa na sa nangabudlay sa gawa sa nasod nang inabuhi finding greener pasture. So okay kayo. So God bless ninyo dia. Shout out ninyo dia. Sa atong mga amigo, friends sa Facebook nga nasa abroad. Shout out ninyong tanan, ma'am and sir. Shout out ninyo, shout out sa atong mga amigo diri, mga kaubanan sa trabaho. Shout out ninyong tanan, ma'am and sir. Sa Mapi Kalamungay, shout out. No? Sa Mapi Mogs Department, shout out. Sa among head, Ma'am Jeneline Kimson, ma'am, shout out. Shout out ninyong tanan. Of course, sa administration, pinanguluhan sa among maidlot ug maabtik na principal, Dr. Milindi B. Katid, ma'am. Shout out ni mo dia, ma'am. Good morning, ma'am. Ikabala ka, ma'am. Vacant ako karon. Trabaho ko karon, ma'am. Paperworks, ma'am. So, ma'am. Shout out ni mo dia, ma'am. Good morning. Of course, di na ako kalimutan. Shout out sa kumailot nga asawa. Ay, love you. Shout out ni mo dia, ha. Maayong pagtrabaho dia. God bless. Mga bata, ha. Unya, manak ako dia, unya. Okay, paano ko mga bata. Shout out ninyong tanan dyan. Sa tanan ako mga friends nga wala mention. Shout out ninyong tanan, ha. Shout out James Salandi. Perez, no? Usa sa mga visiting official sa Pencak Silat. By the way, mga kabangan, Pencak Silat is an Indonesian martial arts na atana sa Mogs. Atong mga bata, mga players, sana natay mga coaches, natay trainers, niabot sa region, hapit tamugod, hapit lang, silver. Right? So, shout out ninyong tanan diya, ha? Sa Sir Chuyans Agaw, Chuyan Sibalios Gaw. Shout out ni mo Gaw. Kung saan na may mga update na Gaw. Shout out, shout out. Alright, I think kana lang sa karon nga adlaw. See you next video and God bless everyone. Babu, bye-bye, bye-bye. Babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the